Unsa ro ni Tatay Ingging? Birthday or painomdom? Painomdom. Ah, looy no? Langga ra ba kadto no? No? Oh, siya ra ba kay sige panawag na ako magpapaypay makaplas. Wow, dai mo pong paypayan. Oh, Ay. makaplas pa siya na ako. Bata mo na awa. Awa ko. Takais pa. Ay, kakaingin pa pagkata. Paano naman sing ano mag-imbis na siya di ara na dako. Gamay po man na dro. Nakaitaw na panglawas. Nagkampo ang bata, siyang Tatay Ingging. Papa malanin. Palangga daw kay niya nang namatay kay ang aplasan. Nakaitaw na kayo. Pamuyo. Papagat. Langsang nalagay ko ang cross. Kami papagat. Kami nang tambog niya karon. Lupig mo ba mo? Okay. Lupig mo. Okay. Kaduha mo ng mga yung pandawas, no? Na. Si mama papagat nagkain mayong dalan. Papagat. Lumana. Pangayo og salawatan. Ah, amen. Yay! Nag-pray among bata. Kuan siya kapihi kanin. Piyaning kiyaspot ni Tata Ingging. Ang iyang kalagkay, ito ng Papa Jesus, sa kuyog na sila. Okay, nanami sapa. Sapa daw ni. Sapa sa Kanturatoy. May gali, wag gabaha, makatabok ragid mi. Ah, okay, kani, tungod ani. Oh. Kusog yung ulan ang mga estudyante nga taga-daan ni pa unhog uli. Kay di na sila katabok daadto. Okay? 2 hours pa ang among ang haikon nga maabot may sa sementeryo. Gipang uhaw na sa. Sainang ka 2 ka oras among hike nga wa pa mi abdi sa kaor. Mabali ng kandila ha. Bali ng kandila kay. Wa para ba kay ng kandila ah. Ay si Jipril og si Car. Abot na yun mi sa amo ang giingong Pogon Cemetery. Sa kaoras, marakusog di kay meron ni tikang. Pero maupod lagi atong mga ilok bitaw no, iskuan na. Medyo basa na. Basa na guys. Basa-basa. Ay kuy kaluoy pila kuno edad sa ilang Tatay Ingging. Uy, simba ko yung taon ay. Uy! Uy! Ah, kana na i-blue? Oh, mao dito kan Junjun Portalio. Tabi apo. Naati sino untoy di ay? Oh. Asa man dapit ang kangkuan di ay Ingging? Oh.
Halaging imong sanina ging yellow, among kandila dala is yellow pod. Hala pa. Yellow yan sa nila. Kalimot lagi kog dala lagi. Hunaw gahapon naghunaw lagi. Hala kadagan. Duaw mi nimo ha. Duaw mi. Ay, dagan mo ga. Asa ito ay Iris. Iris na. Nako ito. Pag-pray na kay. Delo. Pag-ampo na ni tatay. Bata dahil ni, no? Kay 20 pa man siya. Bata mo na, awa. Papagkanta naman na. Sing, ano? Gusto na siya di aralan na, dako. Gamay po mo. Oh, nagdala pod mi balon diri oy. Oh, si Ikay manaman siyang ampo, ikaon siya spaghetti. Hala. Bati. Dunganay dunganay magkurat ana. Nil pod. Binaw nil? Andro po, durot na ka Andro. Agali. Wala pa di ay. Kay og naa pa si Talia sa balay, uban to ba? Tingala man ko. Siya paglabay na wala gihapon bus panuhog sa classmate. Nanay aso. Before manguli mo tikang-tikang sa anang aso. Palina ba? Okay. Di na magbalik-balik. Ay, manguli na mi. Sige na, go. Suba gina yung itlog ron. Okay. Ang itlog paso eh. Amahan mag-anak o gatapan. Ay, pamilya din na. Kapuno mo na amahan na. Smart anak. Amayang yan ang anak. Oh, yan ang anak si Mart. Kani Ta palina aron ang mga bad spirit dili mo uban. Okay. Kay dili na manglabot anong daplin, dili na gawas na mo. Muli na mi. Manglugsong na. Agimig bayabas ang mga unggoy Tara. Siksik kay unggoy, daghang kay hinog ka. Ang mga bata. Wagi gamit ning vlogger nga no, magkudak pa in taon. Oy. Ayaw lagi na mabanta na. Oy. Ako na sinyaw kayo murag tumoy. wala na. Uy anak. Dali ati kipertinis umbog arti. Okay. Mga bata ihatag mo na yung gipanitan da ini ya. Ako Ngonya ako Okay. Ako perting lumuya. Get one. Nanya ko, ayun na.